Olympic gold medalist Hidilyn Diaz may padayag sa iyang mensahe nga puno sa inspirasyon sa mga miapil sa National Weightlifting Championships nga gipahigayon sa Bohol. Ani ang report. Usa ka inspirasyon si Hidilyn Diaz alang sa mga weightlifter nga miapil sa National Weightlifting Championships. Sa opening ceremonies, iyang gisurpresa ang susama niya mga atleta nga miapil sa umaong kompetisyon nga gipahigayon sa Tagbilaran City. Ang National Weightlifting Championships giorganisar sa Samahang Weightlifting ng Pilipinas nga gisalmutan sa mukapin 200 ka weightlifers gikan sa nagkalain-laing bahin sa Pilipinas. Si Vanessa Sarno, gold medalist sa Southeast Asian Games o Asian Junior Championship ug lumad nga taga Tagbilaran City, maoy nangu sa Oath of Sportsmanship. Sa iyang mensahe, gipadayag ni Hidilyn nga sa mga ingon-ani nga kompetisyon, siya nagsugod. Maong iyang gidasig ang susama niya mga atleta nga magsakripisyo aron makabot ang ilang pangandoy. Para to inspire the kids to see na, abot kamay pala si Ate Heidi, nandito lang pala. So that's why I'm here. So, ayun, gusto ko lang sabihin na more sacrifices, more hard work, and more love. Si Hidilyn ang labing unang nakakuha sa Olympic gold medal alang sa Pilipinas sa natad sa weightlifting. Apan kumusta na ang buhay may asawa? Human siya gikasal kang Coach Julius Naranjo. After the wedding, it's the same. It's still the same na before and after, it's still the same. Siguro yung ngayon, it's more on hindi na kami individually, kung hindi iniisip na namin na isa't isa. Uban ni Clans Gabutin, Chala Valiana, Balitang Bisdak.